napugngan gikan sa pagkahulog. Judas 24. Karon kaniya nga arang makabantay kaninyo gikan sa pagkahulog ug makapaatubang kaninyo sa iyang himaya sa walay ikasaway diha sa hilabihan gayud nga kalipay. Niining katapusang mga adlaw sa diha ang kadautan mo dagsang ug ang gugma sa kadaghanan mo bugnaw, ang Dios adunay usa ka katawhan nga maghimaya sa iyang ngalan ug mobarog ingon nga mga magbabadlong sa pagkadili matarong. Sila mahimong usa ka talagsaon nga katawhan kinsa magmatinuoron sa balaod sa Dios sa diha nga ang kalibutan maninguha sa paghimo nga walay pulos ang mga lagda niini. Ug kon ang makapakabig nga gahom sa Dios mulihok pinaagi sa iyang mga sulugoon, ang mga panon sa kangitngit mubutang sa ilang mga kaugalingon sa mapait ug determinado nga pagsupak. Adunay kanunay nga panagsumpaki gikan sa panahon sa atong determinasyon sa pag-alagad sa Dios sa langit, hangtod nga kita giluwas gikan niining daotang kalibutan karon. Walay pagpagawas niini nga gubat. Ang atong buhat maoy usa ka agresibo ug isip matinud-anon nga mga sundalo ni Jesus. Kinahanglan natong dad-un ang bandera nga nabulit sa dugo ngadto sa mga salipdanan sa kaaway. Kung kita mosugot sa pagtugyan sa atong mga bukton sa pagpaubos sa bandera nga nabulit sa dugo aron mahimong mga bihag ug mga alagad ni Satanas, kita mahimong mahigawas gikan sa panagsangka ug pag-antos. Apan kini nga kalinaw maangkon lamang sa pagkawala ni Kristo ug sa langit. Dili nato dawaton ang kalinaw sa maong mga kondisyon. Pasagdi nga gubat hangtod sa katapusan sa kasaysayan sa yuta, kaysa kalinaw pinaagi sa apostasiya ug sala. Ang buhat sa apostasiya nagsugod sa pipila ka tinago nga pagsukol sa kasing-kasing, batok sa mga kinahanglanon sa balaod sa Dios. Ang dili balaan nga mga tinguha, supak sa balaod nga mga ambisyon, gimahal ug gipatuyang, ug ang pagkawalay pagtuo ug ang kangitngit nagbulag sa kalagikan sa Dios. Kung dili nato buntugon kining mga kadautan, sila makabuntog kanato. Ang pagpatuyang sa espirituhanong garbo, sa dili balaan nga mga tinguha, sa dautan nga mga hunahuna, sa bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa usa ka suod ug sagrado nga pagpakig-uban kang Hesus, makadaot sa atong mga kalag. Kinahanglan nga makigbisog ka sa maayong pagpakig-away nga iya sa pagtuo. Kung kita buot, kopti ang kinabuhing dayon. Kita pinaagi sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan. Kung ang hunahuna sa apostasiya makapag-uol kanimo, nan kasilagan ang dautan, pangupot sa maayo. Ug motuo kaniya nga makapugong kaninyo gikan sa pagkahulog ug sa pagpresentar kaninyo nga walay ikasaway sa atubangan sa iyang himaya uban ang tumang kalipay.